Claygo, clean as you go. Mo kinang mensahe sa dagkong tarpaulin nga makita sa sitio Bonbon, Barangay Katarman sa lungsod sa Liloan. Pahimangno sa tanang mga bisita ug mga lokal aron magpakabana sa kalikupan. Pagsanong usab kini sa Philippine Water Act of 2024. Kini subay sa padayong pagdasok sa libuan ka mga mobisita sa kabaybayunan sa Bonbon alang sa weekend seafood market. Usa ka semana human sa report kalabot sa mga gibiyaan nga mga basura sa mga mobisita o customer sa lugar na obserbahan sa MyTV Cebu News Team ni adtong Domingo, Pebrero 10, ang mga uniformed municipal ug barangay workers nga nitabang og mintenar sa kalimpyo sa kabaybayunan. Bisan sa pahimangno, doon nagihapoy mobilin sa ilang pinutos nga basura. Apan karon, mas daghan na ang magsunod sa pagpanglimpyo gikan sa LGU, gawa sa nasugdang tinguha sa mga lokal nga residente. Maton ni Bonbon Barangay Captain Roel Hugalbot, gipatawag niya ang mga mananagat, apil na ang gikan sa Olanggo ug ang mga mulupyo sa dapit aron pagtuki sa konkretong pamaagi sa waste disposal. Doon naman tayo dumagang klase sa basura. Ang basura nga mga kabahang sa mga shells o kining mga kabahang sa tuyom ug sa swaki nga among gihatag nila ang responsibilidad nga sila mo ay muduma sa pagdala pagbalik sa maong mga sagbot nga mga garbage dito sa kadagatan kay ibalik ka po na nila o labay dito sa dagat niya. Kami din sa barangay, kami na mo ay magduma sa pagpandibyo sa mga kaibilin ng plastic, laing mga basura. Subay ni ini, mipadala sab og team ang lokal nga kagamhanan sa Liloan nga aron pagtabang og limpyo sa dapit. Kanina lang kita din ang pinapangaitan, no? Una ang atong lungsod, ang atong MINRO, ang atong Municipal Environment and Natural Resources Office nagpadala po din yung team para maganda kong pagpanimpyo. Kami sa diri sa barangay sa sunod nga adlaw, sa adlawng Lunes, amo sad silang ginasunod. Sunod na mo na ang pagpanguha sa mga basura nga nagpili. Basta ang importante lang ang katong mga mananagat maoras ay modala sa mga kapuhang sa tuyo sa mga pinasun pagbalik dito sa kadagatan. Ipasegregate niya ng basura kay ang mga tao diri sa rubong yung disiplina daan magyupon niya itong pagkuan sa sugod yung diri sa ruba. Wala yung kuno ma-improve o maayo ba na ipa kung ano mga basura, ipahipos, padala ka ato dito sa ilang nga basurahan yun. Pero diri wala man gid ingon nga naagi nagkuan di amo naman ang gisunoy kanina. Nasayran sab gikan ni Kap Hugalbot nga ang mga maninda sa lugar pangayuan og environmental fee sa lungsod o gikinahanglan mo kuha og business clearance gikan sa barangay. Pasalig ni Hugalbot nga ilang padayunon ang pagtinabangay sa pagsiguro sa kalimpyo sa ilang lugar og pagpahinumdom sab sa mga bisita sa pagpakabana silang basura ilabi na nga mas naila na ang Katarman tungod sa maong seafood market. Sa atong mga bisita din no kay kinyan una mo dito di man lang kay mga taga-Liloan lang ang ipatunay sini atong pagkaon din kundi has naman ang mga nagalain nga mga lungsod ubang mga bisita nato gikan sa Balutan. Ako lang po sila niyan yung responsibility nila ang ilahang mga garbage ng ilang mga trash. Dapat ilang puntang itutang sa saktong tanganan dili lang ikatag-katag kay dili lang sila mapalakad kay naman kung yun nagsunod sa pagpapalagay. Kini si Angelica Faisanyal alang sa MyTV Cebu.